Sa bana. Sa bana na ako. Sus, nagkaya sa kumpares eh nga kaniya ra maghuwat dire kay gimingo na gyud ko niya eh. Sus nga ano kaning batuhanan nga wa may gitayin nako permi eh. Asa na karon siya eh? Ganiya ra ko nagpaabot diri ba? Oh, naamli ka nga rin lagi. Ah, ganiya ra ko nagpaabot nimo. Eh, diin man di kay mo kay time nako permi. Dito ko na ako ilakaw kay ang kuan ba katong baka bitaw nato dito perting pangawaga akong gipatakalan. Oh, ati ko. Ikan yung kalima. Ikay nagtakal. Di oy. Antonio sad na unsa. Oh. Sus, Ako ako na pag gimingo takal. na nimo, dugi Kung kita. takal mo hisgutan, kapoy kay kung tinakal oy. Anong perminti mo kang malit na sa atong sabot? Wala lagi busy lagi kayo ko kay kanang natay dagha mga negosyo ba diha, natay mga gipangasikaso dito, asikaso diri. Murag wa na mo kay time nako eh. Ano mo Ay, ka nga- kanang time. Ilaba ko nimo din ah. Lab gyapon ang kanang time. May ra na sa bag-o pa ya. Karon na dugay-dugay na mangita sa tag mga kuan diha unsa ato mga trabaho-trabahoon ba karon madato ta ba? Di kay magsige ra ta og lambing-lambing kay di ta Ay. mosinso ana. Nagduda na ko nimo, murag na jud kay lain ba? Wa, Murag na jud kay laing uyab ba? Ah, naglabad din akong usa akong mga negosyo kay usaon ako pagpamaagi ha. Mamabahay pa jud ko wa natay ma. Kuan ana. Asa- Ngano man di unsa man di Ala, imong sige. toyo di ay. Magdita dito oh, sa buntod. Oh, di ko makalugar anang dit dito. Ay, kito po kay atuon dito nga. Paninglunon ako nga utang dito dako kay utang to akong customer dito sa Pikas. Eh mo sa kumbiyaan di karon. Ay sus kadiyot ra kay na ako sa tong paninglod kay kwarta to. Ay nako. Sayang Sige sige, kayo. ato ato dai. Sayang kayo, ako Magbuhat to- gyapon ko nimo diri, lakaw lakaw. Ato Sige na sige. ko lakaw. Kay sayang kayo kung Una ko huwat nimo diri ha. og ugma pa to nako. Moingon na po to nga sir ang kwarta sir nagasto ra ba nako sunod adlaw na lang. Sayang kayo sige diha Oh, sa ka. sige ato ah. Paita ni kumpares. Uy. Perminti jung walay time nako. Murag naagduda na jud ko niya na. Naagin siya lain ba? Wato na ko diri. Few moments later. Wala man jud ko balik ka unsa na orasa diri sa akong gibuhat oy. Murag nagduda jud ko atong tawhana ba. Ako gyud katong pangitaon tong tawhana eh. Murag naa na gyud lain kapuli na ako ba nga akong kasiksi sayang kayo. Pulihan pa jud ko niya. Karon pangitaon ko to. Ay, salamat kayo, gang kay. Pero medyo kang night time na ko, mo yun tunay na pagmamahal. Salamat kang. Kagwapo sa akong gang. Natural na agang kay unsa man nga ana mo guna mas mas pinangga mo gining kabit kaysa asawa. Nya katoy mong asawa gang ya. Way bot. Way bot ang akong asawa ay permanente gyud siya nga luoy kay gyud. Biyaan ra nako permanente. Oh, dara di mga animal. Bantog ra may time na ako ning panuway nga naa di diha gilahi ang gikuyog-kuyog. Tan-awa na jud kang manaha ka. Karon na jud ka na ako ron. Naglagot na ko nimo wa jud kay pirming may time na ako. Naagi kay gikuyog ang lain. Mga animal mo! Naara di mo ka! Nasaktan ka mo! Nawalan gid mo mga manaha ka! Nawalan jud ka! Nawalan ka manaha ka! Ikaw ni kabitsa kong bana! Oh! Ikaw manaha ka! Ikaw kabitsa ka! Ikaw ba din ang akong... Ako ay bilihan sa bana! Ako ay bilihan sa bana! Saba din ang ako! Mura ka butete!